Gibalhog sa Santa Ana Police ang tulo ka mga suspetsado nga nasikop sa Davao City tungod sa giingong pagpamugaw sa pito ka mga babae ni adtong Lunes. Ang mga suspetsadong sila si Pierre Paulo Eugenio Omega, Jeffrey Lampios, Cherry Ann Martinez Maylas. Ang tulo nagatubang og kasong kalapasan sa Republic Act 10364 o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 o Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang tulo nasikop ni adtong Lunes di nakitaan sila kauban ng pito ka mga babay, duha niini mga minor de edad nga nagsakay og bangka ug padung sa usa ka barko nga anaa sa Santa Ana Pier, Davao City. Ang mga biktima kinsa niangkon nga gi-recruit sila alang sa sexual services anaa na karon sa Quick Response Team for Children's Concern.